Ang Upol, usa ka rural nga lugar nga nakatutok sa agrikultura o pangisda. Sulod sa mga katuigan, ang munisipyo anamunan nga nahimong mas urbanisado, isip resulta sa lokal na pagtubo sa populasyon o pagpalapad sa kasikbit ng syudad. Upol National Secondary Technical School is one of the booming and productive schools in the municipality, producing globally competitive students. Kini resulta sa proseso sa urbanisasyon sa Upol, gikan sa usa ka dako nga agrikultural nga lugar kaniadto. Ang Upol karon opisyal na nga usa ka first-class municipality nga gidumala sa aktibong nga mga opisyalis. Ang pagsabot sa nangagi makatabang sa mga individual nga makonektar sa ilang kabilin nga nagpalambo sa mas nawong nga pagdayeg sa mga tradisyon o mithi. Isip populanon, nagtukod kita og ligon nga pagbati sa pagkasakop o pagkatawo. Halina sa wonderful Upol!